Mayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese sa Usamis, ingumad usab katawhan sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Dili po nako kalimtan pagtimbaya ang akong mga pinangga nga kaparian sa Archdiocese sa Usamis tungod kay sila mahanggihatagon o sa kanunay andam nga mutabang sa mga nagkalisod-lisod. Busa mga kaparian sa Archdiocese sa Usamis, salamat. Ako usab nga dasigon ang mga kaparian sa Diocese sa Pagadian nga maningkamot gayud nga atong madala ang pulong sa Dios ngadto sa higpit, lisod ug labing layo aron atong kahatagan sa Eucharistia nga maoy atong gipanaad aron ang katawhan mabusog sa langitnong pagkaon. Ako pong timbaya sa mga public school teachers. Kay sige lang ako og greet sa mga Catholic schools, labi na gyud dinhi sa Archdiocese sa Usamis, nga dunay kapunungan nga naguluhan Archdiocesan Commission on Education. Busa ako usab moingon, mga public school teachers, padayon kita nga moalagad sa tong mga kabataan, padayon kita nga moserbisyo. Ang inyong pagpang-alagad, usa ka timaan sa inyong gugma sa Ginoo, gugma sa mga kabataan. Karon ding adlaw, adlawng Miyerkules, Mayo 22, ako di ay nga birthday greetings ngadto ni Julmar Salvacion, usa ka active parish worker dinha sa parokya sa Tudela di San Isidro, Labrador. Salamat kayo sa imong pagkakugihan nga mutabang gayod alang sa simbahan ni San Isidro, Labrador dinha sa Tudela, Misamis Occidental. Ako pong pasalamat sa bugas nga gihatag ni Jonel Jimina o Jimina nga taga Panay, Clarin, Misamis Occidental. Jonel Jimina, salamat kaayo sa imong bugas. Ako pong pasalamat ngadto ni Mr. Carlito Hiray nga karon ato sa Canada. Salamat kayo sir, imo jung gisugo ang imong igsuon nga mudala diri og bugas. Busa ako mapasalamaton kaayo. Ako po di ay nga kining karong adlaw dili gyud nako kalimtan ang pagtimbaya og pagpanalangin sa usa ka sacerdotal ordination anniversary ni Father Gistoni Gonzaga. Si Father Gistoni Gonzaga na pari niadtong Mayo 22, 2019. 5 na katuig ang milabay. Pero si Father Gistoni Gonzaga, usagayod ka responsable, buutan, o malipayon nga pari dinhi sa Archdiocese sa Usamis. Dako kay siya og nahimo sa iyang parokya. Iyang napaanindot ang ato nga parokya dinha ni San Antonio Abad sa parokya diha sa Labo, Usamis City, dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Busa ngadto ni Father Gistoni Gonzaga, happy sacerdotal ordination anniversary. Congratulations. Ug dili gyud ako kalimtan ang mga paningkamot ni Father Gistoni Gonzaga. Iyang napabarog ang usa ka dako nga edipisyo, usa ka building nga wala gyud siya mangayo og foreign aid kundili katawhan sa Labo. Ug busa ako moingon, congratulations sa tanan nga mga katawhan sa parokya ni San Antonio Abad nga gilangkuban sa daghan kayong mga parokya ug sa atong mga lideres. Usbon ko, dili yun katupngan ang inyong pagkamanggihatagon, dili yun katupngan ang inyong pagigugma sa simbahan. Busa ngadto sa katawhan sa parokya ni San Antonio Abad, Labo, Ozamis City, Misamis Occidental, akong pasalamat. O dili yun ako, balik-balikon yun ako pagpasalamat ang leadership ni Father Gistoni Gonzaga. You have done a great job. I salute you. I'm very happy of your accomplishments. But we should not forget that you are able to do it because the Lord is operative in your priestly ministry. Continue to do good, continue to be good, continue to be a loving priest
for all your parishioners, bringing Christ in the Holy Eucharist. Muna nga ngadto ni Father Gistone Gonzaga, salamat kaayo, og happy priestly ordination anniversary nining Mayo 22, 2024. 5 na katuig ang milabay, og busa akong pahalipay. Dili po nako kalimtan sa usa ka advance sacerdotal ordination anniversary ngadto kang Father Nestor Duhilag nga kura paroko dinha sa St. Vincent Ferrer Parish, Bonifacio, Misamis Occidental. Ngadto kang Father Nestor Duhilag sayang ika 38 katuig isip pare, ako moingon congratulations. Salamat Father Nestor Duhilag sa imo nga pagkabuutan nga pare nga andam mo serbisyo ug moadto sa labing hilit ug lisod nga lugar. Ako saksi sa mga pagpangalagad ni Father Nestor Duhilag nga moadto gayud dinha sa kabaybayunan, dinha sa Migpangi o sa mga lisod nga mga lugar dinha sa Bonifacio, Misamis Occidental. Busa pabilin o ipadayon ang pagkabuutan nga pare Father Nestor Duhilag. Salamat sa imong pagka-respetuoso nga rikanako. Salamat usab sa imong obedience nga rikanako isip imong arsobispo. Ang Dios sa kanunay magapanalangin uta kanimo ug sa imong mga pag-inusara, mga kaguol, siya mo hupay uban sa mahal nga Birhen Maria ug sa imong patron si San Vicente Ferrer. Hinaut-unta nga ikaw ilang tultulan ngadto sa dalan sa kalipay nga mao'y atong pangandoy isip pare nga makig-uban sa atong Ginoo. Ngadto kang Father Nestor Duhilag nga taga nga kura paroko dinha sa St. Vincent Ferrer Parish sa Bonifacio, Misamis Occidental. Congratulations on your 38th sacerdotal ordination anniversary. Ako una nga ipahibalo ang usa ka dinner for a cause sa parokya ni San Antonio Abad Parish dinha sa Gango, dinha sa Labo, Ozamis City. O ang mao nga dinner for a cause sa parokya ni San Antonio Abad pagahimuon karong Mayo 24, 2024 sa may alas 6 sa gagabhion. Ana usab mulingaw ang Rockchild Band o pipila sa mga parokyano nga mo present sa ilang mga talento. Hinaot nga kining ato gayud nga tabangan kay sa Mayo 26, 2024 Domingo mao naman ang draw sa raffle tickets sa may alauna o i-live kini sa DXDD aron kadtong nakapalit sa lagyong lugar makakita sila sa mao nga pagbula. Pasalamat sa Parish Pastoral Council led by Mr. Charlie Pausal, Mrs. Jane Credo, Mrs. Grace Roblon, Mrs. Rose Hamoner, Finance Committee ngadto ni Mr. Abet Acapulco, Mrs. Miraluna Paglinawan, Mrs. Jufra Amiril o Mrs. Nita Sagindang. Salamat ninyo nga mga makugihon nga katawhan dinha sa San Antonio Abad Parish, Labo, Ozamis City, Misamis Occidental. Usbon ko ang dinner for a cause karong Mayo 24, 2024 sa alas 6 sa kagabion dinha sa San Antonio Abad Parish. Salamat kaayo ninyo nga mutabang sa atong parokya aron mahuman na gayud ang kumbento, ang rectory kumbento nga pagapuy-an unya sa pare o unya kini duna usab din na ang opisina, da usab din na ang kining uban pa nga mga pastoral offices. Busa salamat kaayo sa inyong pagkamatinabangon sa parokya ni San Antonio Abad dinha sa Gango, dinha sa Labo, Ozamis City, Misamis Occidental. Padayon kita nga mutabang labi na gyud sa duna sila'y
kini bitawng faithful donors. Salamat ninyong tanan. Dili po nako kalimtan nga karon pong ugma karon Pitsa 24 Biyernes. Pitsa 24 Biyernes mao ang wedding nila ni Joshua Marie Johannes nga ang tema sa ila nga kaminyoon mao ang Sunset in Old Hollywood nga pagahimuon ang ilang kasal ngadto Mayo 24, 2024 at 2:30 p.m. at St. Therese of the Child Jesus, Lahug, Cebu City. Si Joshua Marie, anak ni Mr. Lito Duhay Lungsod o ni Mrs. Ursula Duhay Lungsod. Si Juanes, anak ni Elmer Joyo o ni Mrs. Iris Joyo. Musa, congratulations ngadto sa bag-o nga midawat sa kaminyoon si Joshua Marie o si Johannes nga midawat sa kaminyoon niya karong Mayo 24, 2024 alas 2:30 sa hapon dinha sa simbahan sa St. Therese of the Child Jesus, Lahug, Cebu City. Ang ato karong ebanghelyo atong kutloon sa ebanghelyo ni San Marcos. Si Juan nga magtutudlo, si Juan mingon kang Hesus, magtutudlo, nakakita kaming mga tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan. Ug sanglit dili man siya uban kanamo, uban kanato, gibadlong namo siya. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i, kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan bahin kanako. Kay ang dili bato kanato, dapig kanato. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagkaanindot sa atong ebanghelyo karon. Puno gayod sa pagtulunan ug nalipay kayo ako samtang nagbasa sa mao nga ebanghelyo. Atong hinumduman nga ang mga disipulo nining maong eksena una sa tanan karon di ay mao de ang ikatulo nga adlaw sa ikapito nga semana sa ordinaryo nga panahon sa ato nga simbahan o atong hinumduman nga niya nakita sa ordinary time. Unya ang atong ebanghelyo gahisgot bahin sa mga apostoles nga sila gipadala ni Hesus ngadto sa lain-lain nga mga lugar ug unya sa ilang pagbalik ngadto kang Hesus sila mihatag og taho nga adunay mga tao nga naghingilin og mga yawa sa iyang ngalan pero dili sila kauban, dili sila pundok sa mga apostoles. Nindot kay nino kanabang murag ato ding pamalandungan nga gipanagna gyud gihapon. Wala pa gud ni matunga kay sa panahon naman ni Martin Luther, nga nabuwag o nasiak ang simbahan o kining mimugna man siya sa Protestantism. Pero mga 15th century. Pero sa una pag yun, the early church daw gipanagna na nga dunag yoy lain nga mga pundok nga magdala gyapon sa ngalan ni Hesus apan dili sila sakop sa simbahan sa Katoliko Romano. O ang atong Ginoo ni pahimangno ngadto sa mga apostoles, ayaw ninyo siya pagdid-i kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan bahin kanako, kay ang dili bato kanato dapig kanato. Sa to pa ay kung ang mga lain nga mga tinuhuan nga dili mo daot sa simbahan Katoliko, dapig sa simbahang Katoliko nga gimugna og natukod ni Hesus ang atong manunubos. Busa ato lang yung hinumduman kining maong eksena
nga gikutlo sa Marcos 9 bersikulo 38 hangtod sa 40. Mubura nga tong ebanghelyo karon apan gahisgot kini nga kita mo ihimo gayud sa pagdawat nga adunay laing pundok ug tungod kay dunay laing pundok dili kini nagpasabot nga sila batok kanato. Apan dunay qualification nga gisulti si Jesus. Ayaw ninyo siya pagdidi kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan bahin kanako. Kaya ang dili batok kanato dapig kanato. Muna nga kung ikaw kining nisupak sa Katoliko Romano unya imong gibiay-biay pag-ayo ang mga Katoliko, ang pundok sa Katoliko Romano, dili day ka dapig ni Jesus. Ug tungod kay dili ka dapig ni Jesus, dili ka usab dapig sa simbahan. Tungod kay ang gitukod ni Jesus na simbahan mauman ang Katoliko Romano. Hinaot nga ato kining masabtan. But at the same time, I would like to emphasize that the priests nowadays, the bishops nowadays are being reminded to respect and to work with other religions in order to attain and achieve peace in this world. Mao gyud na importante kaayo nga bisan dili lakip sa tong pundok, ang importante mao nga doon na tayo pag-istoryahanay, doon na tayo pag-sinabtanay, tungod lagi kay ang gusto sa Ginoo mao mangayon nga mahiusa ang katawhan aron dunay kalinaw. Ang kalinaw gud mao man ang timaan sa presensya sa Espiritu Santo. Ato ding gisaulog ha, ang Pentecost Sunday niadtong Mayo 19 o sa Pentecost Sunday kita gipahinumduman nga ang presensya sa Espiritu dinha sa tong kinabuhi gahatag kanato og kalinaw, gahatag kanato og panaghiusa, gahatag kanato og kamatuoran nga musulti sa matuod og dili puy-an ang pagkabakakon. Mao kini ang nakaanindot sa atong simbahan kay ang ato nga ebanghelyo doon na gyud koneksyon sa nahitabo sa Domingo, sa atong kasaulugan, sa Eucharistia aron mahiusa gayud ang katawhan. Usbon ko ha, ang atong ebanghelyo karon gahisgot nga ang mga apostoles mitaho kang Hesus nga dunay pundok nga naghimo og mga milagro usab pinaagi sa paggamit sa ngalan ni Hesus ug sila nakaayo o gibadlong sa mga apostoles. Apan karon usab gipinahan ni Hesus ang mga apostoles nga ayaw ninyo pagdidi kay walay mga tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan bahin kanako. Kay ang dili bato kanato dapig kanato. Ipasabot nga kung ang Espiritu Santo gapuyo sa atong kinabuhi, kita aduna gayoy pagrespeto sa usag-usa ug tungod niya na makabaton kitag kalinaw kay ang Espiritu Santo mauman ang Espiritu nga maghiusa kanato, unite us in order to live in peace. Ug ang Espiritu Santo mausab ang gahatag kanato aron kita musulti sa kamatuoran. Importante kayo nino kay mura may kadaghanan daghan na magayong bakakon. Kunya kung ang bakak dili na ba nato koreksyonan daw nagdala na kini mamahimo na kining kamatuoran. Mao na nga alang niadtong mga bakakon hunungan nin taon ang pagpamakak ug halang niadtong dili bakakon paningkamutan yun nga atong puy-an ang kamatuoran ug atong barugan ug atong disiplinahon ang ato nga katawhan aron sila magdala sa kamatuoran kay gipuy-an man kita sa Espiritu Santo. Kini di ang Espiritu Santo mao ning gitawag og maayo good spirit. Kung kita napuy-an sa good spirit, ana ang presensya sa Espiritu Santo, gapuyo kita sa kalinaw, gapuyo kita sa panaghiusa ug maningkamot kita nga musulti sa kamatuoran. Kung kita
gipuy-an sa daotang espiritu, kita dihay gipuy-an, kung kita gipuy-an sa bad spirit, gipuy-an na kita sa espiritu tonto. Kana bang tonto nga espiritu mo na nga dili yun nato ipadayon ang pagdawat sa espiritu tonto tungod kay dili man kini good spirit kun dili bad spirit. Nindot kay no ang koneksyon karon sa atong pagsaulog niining adlong Miyerkules, Mayo 22, 7th week of ordinary time, kunya kita gipahimungnuan nga ang pundok sa simbahan importante kaayo nga dunay pagrespetuhay sa usag-usa. Karon ding adlaw pod Mayo 22, gasaulog usab ang uban nato nga mga kaigsuonan sa kapistahan ni Santa Rita of Casia. Kini si Santa Rita of Casia usa kini ka buutan nga asawa. Doon na ni siya bana kaniadto, pero unya kining nagbulag sila, unya siya misulod sa usa ka nga pundok. Atong basahon ang iyang kinabuhi. Saint Rita of Casia was born in 1381 in Umbria, Italy. 1381 in Umbria, Italy. As a young woman, she was attracted to religious life, but her parents arranged marriage for her. When her husband was murdered, her young sons were expected, in the culture of the time, to avenge the murder to defend the family honor. Instead, Rita forgave her husband's murderers and tried to convince her sons to do the same. Nindot kayo, no? Kanabang si Santa Rita, ang iyang bana gibuno, pero wala gyud siya maghambin og kalagot og kasuko, kundili iya pa hinuon nga gipasaylo ang maong mamumuno. Ato gining mahinumduman pod no, si Saint John Paul II sa diha nga siya gipusil ni Mehmet Agca in 1981, siya wala gyud niadto siya og iya pa hinuon nga gipasaylo iyang giingnan nga sa diha nga misulod siya sa karsel dito sa Italia, iyang gigakus ang buot mo patay kaniya o giingnan, igsuon, I have forgiven you. Brother, I have forgiven you. Pero ang gisulti pod ni Saint John Paul II moingon siya, I have forgiven you, but you have to face the loss of the land. Mao ni nga nindot yun ay kaayo nga kita magdala og kalinaw o kita magdala sa pasaylo. Di padayon ang maong biography nga niingon, she prayed intensely and within a year, both sons died of serious illness. Being left childless widow, she then worked to bring about peace between two families who eventually signed a peace agreement to put the vendetta to rest forever. At the age of 36, she finally became an Augustinian nun. After 40 years of prayer and penance, she died content, believing she would be united with her family. Her body is still incorrupt and lies in the Basilica of Casia. Saint Rita was canonized in 1900 by Pope Leo XIII. At her canonization, he called her the precious pearl of Umbria. In 2000, her feast day was placed in the universal calendar as an optional memorial. Pero dahod gay ko, kining doon nagyug ko'y dako nga pagyukbo ngadto ni Santa Rita of Casia. Kay siya nagampo gayod sa kining panaghiusa, nagampo gayod nga ang iyang mga anak mupasaylo sa mibuno sa ilang amahan. Igsuon, ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang iyang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usa. Ako gyapon nga greetings sa sacerdotal ordination anniversary ngadto ni Father Gestone Gonzaga, 5 na katuig siya nga pagkapari. Musaludo ako niya sa iyang mga maayong buhat, labi na gayon
sa iyang nahimo nga iyang gipabarog ang usa ka edipisyo, usa ka building alang sa rectory o convent sa pari, alang usab sa opisina ug alang usab sa lugar opisina nga dawatanan sa mga bisita. Ug ako yun saludo yun ko sa imong nahimo Father Gistoni Gonzaga. Karon pong Mayo 24, Biyernes, mao ang wedding nila ni Joshua Marie ug Johannes nga pagahimuon ngadto sa St. Teresa of the Child Jesus May 24, 2024 sa alas 2:30 didto sa Lahog, Cebu City. Nga ang tema sa ilang kaminyoon mao Sunset in Old Hollywood. Nindot kaayo, mga gwapo o gwapa kini sila si Joshua Marie ug Johannes. Nakaila ako kanila tungod kay nag-uban kami sa Marian Pilgrimage. Uban ni Mr. Lito Duhay Lungsod ug ni Ma'am Ursula Duhay Lungsod sa Marian Pilgrimage. Dito kami sa Roma, dito kami sa Europa o dito dugay-dugay among panag-uban. Busa akong basahon ang ila nga panagtagbo sa bag-o nato nga asawag bana nga ang ilang gugma pagahiusahon karong Mayo 24, 2024 alas 2:30 dinha sa St. Teresa of the Child Jesus, Lahog, Cebu City. Ningon diri, the beautiful couple met during their 4th year in high school. They were classmates and they were not even close friends at first. They met in Mary Help of Christians School, Cebu, and that is why their wedding day falls on May 24, 2024, the Feast of Mary Help of Christians. What started as a high school campus crush blossomed into a whirlwind of romance with perfect twists and turns to strengthen their love. The couple are happy to invite you on their special day on May 24, 2024 in St. Teresa of the Child Jesus, Lahog, Cebu City. Mao na nga, mao kini ang kaagi, istorya, lakbit saysay sa gugma nga pagahiusahon nga na sa kaminyoon sa gugma ni Joshua Marie o ni Johannes karong Mayo 24, 2024 alas 2:30 sa hapon sa St. Teresa of the Child Jesus, Lahog, Cebu City. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nagisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dili po nako kalimtan nga nining adlaw, Mayo 22, mao ang graduation sa St. Francis School, sa St. Francis High School of Lupisaina, dinha sa Lupisaina, Misamis Occidental, din ang ilang school principal nga mao si Ma'am Eleonora Digamon ug ang ilang school director si Father Roger Taguran. Ini kahapon ang graduation na usab dinha sa St. Nicholas High School, Plaridel. Din ang ilang principal mao si Ma'am Bebet Coca o ang ilang school director mao si Father Yeye Abalde. O unya sa Pitsa 23, mao ang graduation diha sa St. Matthew High School, Aluran. O atong hinumduman nga daghan jud kaayo ang mo-graduate niining adlaw. Busa ninyo nga mo-graduate, congratulations and may God bless you always. Dili po nako kalimtan nga karong Hulyo 13, 2024 alas 8 sa kagabhion adunay pasundayag linawas nga pasundayag sa taga DYSS Sugbo stage artists nga panguluhan sa ilang direktor Mr. Algin Abakita nga mopasundayag og usa ka dula sa radyo, dula sa Bantawan nga giuluhan kun wala kana nga sinulat ni Melvin Lison. Busa atong hugupan, atong tan-awon ang maong
drama nga linawas nga paghatagag kinabuhi sa taga DYWH Sugbo o hinaot nga mupadayon kita sa pagtabang aron aduna gyoy katumanan kay ato man pong tagaan o pahalipay ang mga artista nga gikan sa DYWH siyudad sa Sugbo nga moari gyud sapit sa 13 sa alas 8 sa gabi. Munang nangita pa ko og mga mo sponsors aron katabangan ug kahatagan nato ang ato nga mga artista sa igo nga makalipay pud nila kay sila ang mianhi man gayon. Ang pangalia sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mupadayon kita sa pag-ampo, kay ang pag-ampo maoy atong kusog aron kita mupadayon paglawig niining matintalon nga kalibutan. God bless, mabuhay tayong lahat.